labing importante alang kanako. Ang mga labaw na kinahanglan, ang mga naninguha, kamong tanan mao'y akong prioridad. O paningkamutan ako, nga di man ako masulbad ang matag usa ka problema apan nang hinaot ko inubagan sa inyo usab nga pakigkuyog, inubagan sa kaytas-an, mapaarang-arang nato ang kahimtang o kinabuhi sa kadaghanan sa mga subuanon. Aron kita makapasigarbo sa tinud-anay nga ang Subo numero 1, number 1 province sa tibuok nasod.